sa pagpamati ninyo sa taas-taas nato ron nga gibasa, unsa may inyong gibati? Gikapoy? Kapoy barog, no? May gani kay igo ra mong nagbarog pero wa mo nagbasa. Ako nagbarog, nagbasa, sumpayan pag yung laing barog. Mao na. Usahay kining atong attitude, ang atong kinaiya, mao ni siya ang babag sa paglambo, pagtubo sa mensahis Ginoo. Nya unsa man upat man ni ka klase yuta din hinggisgutan, asa man mo adto na sakop na amo sa kadtong agianan, naa sa batuon, naa sa sampinitan, o naa sa maayong yuta. Kay naghisgot masisos din pag-explain niya, mao man din ang klasis mga tao nga naminaw sa mensahe sa Dios. Sama ni karon, nanimbata, dinhi o kanang naas online. Pero lain-lain taog kinaiya, lain-lain taog batasan ngadto sa relasyon sa pulong sa Ginoo. Ni aroy ni simba dinhi nga basta lang naa siya. Pero wa na siya huna-huna nga musabot, mudawat sa mensahe. Nasa ini aron dinhi nga daghan kay mga kondisyon siyang kinabuhi. Niasa niya dinhi daghan kay kabalakas siyang kinabuhi. Niya sa niya dinhi nga ganahan kay siya nga magsigi og pabinaw kay gusto niya nga praktison. So sa unang pagbasa miingon diri nga ang atong bag-ong pari nga mao si Jesus, kausara siya mihalad sa iyang halad, wa na siya magbalik-balik. Nya katong maong halad mautoy nagpapas sa tanang sala, hasta sa sala nga panulundon. Nya unsa maning maong halad? Ang iyang pagpakamatay, ang iyang pagpaagas sa iyang dugo. Nya kadto kunong mga tao nga mo makighiusan niya, mawa sa dangilang sala, di na gyud kuno hinumduman sa Ginoo, mo nang di na kinahanglang magsige pag balik-balik og halad. Ano na siya? Nya kinsa maning nahiusa sa Ginoo? Ang maminaw og mubuhat sa pulong sa Ginoo. Kay si Kristo mao man ang pulong nga nagpakatao. Kining atong lawas, tanawan ang inyong lawas diya. Kakita mo sa inyong lawas? Sa may na sa inyong lawas? Sa na diya? Na ay o, na asay lawas nga rin, no? Di ay o, di asay dire. Ang kaning ulo, niya dinhi ang atong utok, niya dinhi ang huna-huna, niya dinhi ang kaalam. Niya diri dapita, diya diri ang lihok. Ano yun sila gut level. Kasagaran, kung atong ipahaom aning upat ka klase sa yuta, naiuban nato dinhi nga ini kadungog sa pulong sa Ginoo, arira diri kutob. Unsa may yang buhaton? Iyarang analyson. Iya bang analyson ba? Mo na gitawag og philosophy, theology. So ang philosophy og ang theology anhira na kutob. Mo na kaming mga pari kay ni graduate pa mig philosophy, ni graduate pod mig theology, nagmasteral pa gyud, nagdoctorate pa gyud. Peligro kaayo mi nga mabutang mi adtong mga naas agianan. Kay kusog kay ming mo analyze sa pulong sa Ginoo pero dili maka sod nari sa aksyon. Kotobra sa rationalization, wala ngadto sa transformation. Rational ba? Rationalization. Sige lang analyze.
Anam sa uban ninyo karon dire, panalitan ikadungog ninyo anang moingon nga kung tamparoson imong pikas aping ipasagpa lang sang pikas. Amo sugod man ikag-analyze. Adi sad mahimoy nya og ato sa nang buhaton. Adi man tingin na mo gipasabot ana gyud nga physical gyud nga tamparoson ka. Magsige na nag-analyze nya labi na gyud og nakahuna-huna ka nga ang imong bana manamparos gyud nimo nya imo nang gibuwagan sud na sa dugayng panahon kay physical abuse ka, ngayon ka, di sa mahimoy, ingon natong klasihas tao, niya nga, irresponsable pa kayo, ako pa'y nangita, niya siya pa'y irresponsable, siya pa'y bisyoso, siya pa'y mangulatan ako, di mahimoy, mahimo na. Di ara nakutob dire, no? Niya ka mo, wa mo ana. Kanang moingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan, o ang halin ihatag sa mga kabos, di mo magsigig analyze, ana. Ang kapadir, ug di na sa tamo analyze, mura na sa ta naghayop, wa na sa tamo gamit sa tong utok. Yes, very good. Sige, gamita ang imong analysis, pero ang imong analysis kinahanglan nga manaog, nga kasing-kasing aron i-transfer wa naman ko sa kong utak wa na ko mogamit sa kong utok hinon. I-translate ngadto sa aksyon. Para nang balaod nga ay mo pagdag mga bata din hisod simbahan karon. O balaod na simbahan. Unsa man na? Naminaw ka na. Nya kutob ra ka analysis. Adi oy, wa man say COVID din higod tuom ka ng COVID. Ada na mga bata oy. Sudla na nganom de. Tuom ka na ilar ng istorya eh. Nya inigabot dire ingnon din ka dito sa imong kanang ato dihang anang frontliners di ra ba pwede batasan? Ano pwede dito pikas pwede man dito? Hindi man pwede. Stricto sad na ning pariha eh. May ratag ma-COVID na siya. Nanay uban ingon ana. Nganong pugan man ko? Musimba man ko. Ang Ginoo lagi wa man lagi magpugong sa mga bata. Analysis na hangtod man naglalis na lang tagtanan. Na kusog kay tana analysis labi na ning mga tiguang wa say mga tiguang nga pasudlo simbahan na mga matay na lang mi wa mi gani kasimba na wa na gani mi kakumpisal nya maghilak-hilak dayon ba nga sus mao gini akong gugma kumpisal wala gani ko ana musimba gyud ko nya di ko pasimbahon maunsa na lang ko ani ay ingon mang simbahan nga ayaw sud usag simbahan wa talagog mamatay ka isud man jud ang simbahan ikamatay nimo misahan man gyapon ka. Usay maglisod tag translate into action sa mga balaod sa tao, balaod sa Ginoo, balaod sa simbahan kay purti tang kusugang mo analyze. Sigihan natog analyze. Nya di ra ba ni kasabot kay ngatong utok? Di man ni kakuha sa gitawag natog kamatuoran gyud na kon. Kutob ra gyud tas analysis. Nya human dayon balibad. Sige, i-translate sa action Mao na ni ang batuon. Ang batuon nga yuta, mao ni siya ang mga tao nga na-translate niya into action pero naa gihapoy nagpabilin nga conditions. Ang iyabang mind ba nagbutang og conditions. Sige, kung sagpaon imong pikas aping ipasagpa ang pikas pero punan gani baos na kay abuso na. Ana na siya. Sige, ibaligya ang tanan imong katigayunan pero binlipod para sa imong panginahanglan. Oy, ayaw sad ang tanan. Mao na din sige, for better or for worse, in sickness and in health. Unsa to? For richer and for poorer, till death do us part. Basta kamong duha, pero mobiya na siya nimo, ay wa na kay tulubago nanay, biya sa diha. Unsa pa may kapuslanan, nga tuan naman siya speakas babay. Nya ngano magpabilin pa man kadihag, magsigig honest ngadto niya, nga siya dishonest na kay nimo, uy pangitag imong kaugalingong kaayuhan. Pero naa siya, hala pag inunungay mo, bahala nagmasakitan. Akana, mo na yung mga gitawag og conditions. Mao na nga matod pa ni Jesus, mitubo tinuod, kusog tunod ang bitaw Lord no, yes Lord ana. Pero inigabot na kuno sa mga pagsulay kadtong imo mga conditions, maunay mulihok. Di na ni mada, di na ni. Sobra na sad ni, di na ni mada. Awa na di gyapon kabunga. Taman.
Hay mo maron ana. Wa mo maigo ani. Ang sunod na sad gi-analyze, iyang gi-translate into actions. Daghan-daghan gid siyag mga gi-action, pero daghan sad kay siyag mga kabalaka. Tungod kay duna sad siya gitawag og pagka-possessive. Kana bang mangangko na ka pananglitan ron, sige ka og kana ganing ampo, Ginoo taga-itaon ko og kalampusan sa akong pag-eskwela. Yes, ni lampos na ka pag-eskwela. Lord, makatrabaho unta ko. Yes, nakatrabaho na ka. Lord, put up unta kog house and lot. Yes, nanakay house and lot. Thank you Lord, thank you Lord. Lord, mas stable unta akong kinabuhi. Ana, na stable na ka, nakapamalit na kag sakyanan, nanatadan. Unsa may sunod? Mingon na yung Ginoo, masakit kag COVID. Lord, please, ayaw taon, Lord, oy, anak. I-welcome ang mga homeless sa imong balay. Ayaw, Lord, pangawaton ni Portira. Bataw na kong paningkamot ani Lord. Pangawaton o dyan niya akong kwarta, Lord. Ibaw, biya ka, Lord, mga kawatan, biya ka ng dagko. Ana, yun siya. Hala, higugma imong kaaway. So, di, Lord, oy, abusuhon ko. Ilugo niya akong yuta. Kanang nangilog sa akong yuta din niya. Ako ra bagining gihaguag maayo, Portira na akong paningkamot. Niya, ilugo lang ang mga buang-buang dagko diha. Ana. Mao na ni ang mga kabalaka. Ingon dayon nga, sige, alaga diri sa simbahan. Ingon siya, daghan kay kong trabaho, Lord, tapos ko himuunong report, di pa ko tiwasonon diri, nya mo eskwela pa ni mga bata, ihatod pa nako, din alang sa ko na magli minister, oy, di lang sa ko maglektor, oy, maundang lang sa ko. Ana, kabalaka. Maunsa niya ni akong anak, maunsa niya ni akong anak. Nga maingon din ang Ginoo, unya hapit na ka mamatay. Lord, Lord, please taon, Lord, ayaw taon, Lord. Ana, nya stage 2 na ka. Lord, please, milagruhi taw ko, Lord. May tuo jud ko, Lord, nga na jud kay milagro. Wa gyud imposible para nimo, Lord. Halo na gyud makuha ning akong kabalaka. Oy, mga buangon mong dagko. Mao na, di gyapon kabunga. Kay di man kakabuhat sa sugos Ginoo, kay gibabagan man kas imong kabalaka, mo na ang sampinit, mulumos. Nindot na gid unta kay kag mga pangandoy, pero malumos. Karon, kinsa man ning maayong yuta, matud pa diri, sila nga nakadungog sa mensahe, midawat og mipuyo subay niini. Wa na daghang analysis ngano man mensahe gunis Ginoo, maintag mensahe pa lang ning siyano. Maintag mensahe pa lang ni nila dihang mga choir o kaning akong mga sakristan dinhi kay akong analyson, pero mensahe Ginoo di na kinahanglang analyson. Unsaon man, puy-an. Ang pulong sa Ginoo angay puy-an ug pakamatyan. Nya inigbuhat na nato ani mamunga tagdaghan. Pedro kalungsod namatay tungod sa pulong sa Dios 17 anyos, pero hangtod karon mabungahon ang iyang kinabuhi. Si San Roque namatay batan-on pa kayo, pating ito'y 30 edad, mabungahon ang kinabuhi. Si Jesus namatay tungod sa pulong sa Dios 33 anyos, hangtod karon mabungahon gyapon kay iyang kinabuhi. Mao nang ningon diri, mubunga silang tagkatluan, tag-60 og tag-gatusan. Way hunong ang pagpamunga. Di ba? Ngayon saman, gusto mong mubunga karon? Lingian ang imong tupad. Ingna siya, mamunga na ta. Mamunga na ta, Brad. Sister, mamunga na ta. Igabot sa inyong balay, ingna tong mga tao dito sa balay. Oy, mamunga na ta, oy. Sa unsa may bunga ato ma? Inga, bunga ba sa pulong sa Ginoo? Siya, nya kanang imong sigig panugo, pulong na sa Ginoo. Inga, di na siya. Sunod na lang na. So sa ato pa igabot niyo sa inyo, pulong sa Ginoo gyud mo ipabungaha. Kanang ingon panglaban na day, pulong na sa Ginoo. Panglaban na. Pulong? Ha? Ambot, pulong ba nas Ginoo? Imo ba ng pulong? O kanang moingon ka nga, I love you day, asa man imong labhanan. Ang sana, pulong nas Ginoo? Kana mo'y pulong sa Ginoo? I love you day, asa man imong labhanan, kaya akong labhan. So, kanais na ni mama. Kaya nga naman, ang pulong sa Ginoo, maghatag og kalipay, maghatag og kadasig, maghatag og paglaom sa mga tao. Inig-ingon nimo sa imong anak, manguyab gani ka, ako gyud kang
paundangog eskwela, big adyo ka kalakaw, buang nga ka diha. Sa maguyab-uyab ka? Bantay lang yung kada kung masakpan ti ka. Uy, napaong ang iyang kadasig, napaong ang iyang kalipay, napaong ang iyang paglaom. Mas may pag imong ingnon, day, dong, mo, gusto na gani mong manguyab, sultihi lang ko. Saan kayo masaya, suportahan ko kamo. Ay, sus, maglayat-layat, yes, makapanguyab na dyan ko, ani. Sunod tuig, mabdos na yun. O, di na sila in paglaom. Kaya ang matagbata, paglaom na, di ba? The youth. Di ba? The youth is the hope of our nation or the hope of the world. The youth. Nya din man nagagikan ang youth. Sa pagkababdos. Nya imong anak, youth pa man, namabdos na, sayo kay namunga. Kakanib, abot kinig sa isinta ang bunga, ani. Sayo ko kay sugod og bunga. Ika po doon paita sa daan. Sana, ay na lang analyze diha lagi. Higugmaan na lang na. Ana ha? Mangyapon mo musanong. Kinsa may unang nakasinati nga ang Dios naghari na sa kalibutan. Kinsa man? Ang mga katong mga disipulo ni Kristo. Una, ang mahal nga Birhen Maria o si San Jose. Sunod, katong mga shepherds. Dayon, katong mga wise men or mga tulo ka hari. Dayon, si Simeon, kadto sila si Ana. Nya sunod dayon, kadto dayong mga amigo ni Jesus, tong iyang gipanghimo nga disipulo. Ang una, 12, karon gipun-an niya og 72. Pila naman tanan iyang disipulo? Pila? 12 plus 72? 84. Ana. Nya punan ani karong nanimba. Pila naman tanan? Aw kamo unsa mo disipulo mo ni Kristo? Gusto mong mahimong disciples? Gusto? Wa man day mo klaro ani pagkasimbahang inyo. Basig na parihara mo atong nagsigilag sunod-sunod ni Hesus kay naghuwat kanus-a magmilagro, nagsigilag pangayo nga ayohon ang ilang mga sakit, nga ang ilang mga masakiton maayo. Pero pag ingon ni Kristo, sunod mo nako, wa gyud nanunod. Basig na liwatan. Adi kita ka-experience sa gingharian sa Dios sa iyang paghari. Mao na ang mga disipulo nakasinati naman sila sa paghari sa Ginoo. Ang sunod na sad nga gusto ni Kristong mahitabo nga ilang isabwag ngadto sa mga tao. Matod pa ni Hesus diri, og sultihi sila nga hapit na maghari ang Dios. Ngano man gasunod naman siya nila, gauna raman sila niya gasunod siya. Kay katong mga lugar nga iyang gustong atuan, maoy iyang gipasuroy og una sa iyang mga apostoles. Nakaron sa atong kinabuhi, unsaon man sad nato pagsinati ang paghari sa Dios. Matod pa ni San Pablo diri sa unang pagbasa, kay siya man to'y unang nakasinati ni Kristo, unya ang iyang gisulatan mao ang iyang tinun-an, ang iyang disipulo, ang iyang gipili nga leader siyang simbahan, nahimong obispo, ang anak ni Yunes. Kanis Yunes, kuan ni siya, anak sa ni siyang Loida. Kanis Loida og si Yunes mo ni ang nahimong mga barkada ni San Pablo pag-adto niya didto sa lugar nila ni Timoteo. Nya mo si anak nga batan-on nga usog sa kayong musunod, iyang gitagaan og kaning authority, iyang giordinahan. Kaning mo na siya, tong pagpandong nako sa akong kamot sa imong ulo, gamita tong tanang grasya. Gamita tong tanan. Kita, nakasuway mo nga, gipandungan mo sa obispo? Inyong ulo, gipandungan? Pag bunyag, pagpirma, ako na pag-ikatulo, pag-ordain. Nya kaduha man may giordinahan, pagkadikon o pagkapari, kaupat na ni gipandungan akong
So ang una ding buhaton kuno, gamito nato ang tanang grasya nga gihatag nato sa pagpandong sa kamot, pagbunyag, pagpirma. Nya unsa man ni mga grasya ha? Ang grasya sa pagsangyaw sa maayong balita. Ang maayong balita ni anaro nato. Ikuno, lingi ako no na imong tupad. Ing naunsay maayong balita karon? Unsay imong maayong balita karon? Ing na kuno. Na ba siya ikasulti? Ug mayon ka siya, ambot lang, okay baw. Ana. Basin og na din siya numero ron diha. So unsay maayong balita karon? Na karon unsa man ang maayong balita nga gustong ipasabwag ni San Pablo, ningon siya kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato dili espiritu sa katalaw kundili espiritu sa gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Gahom, gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Nindot kining tulo, mao ni ang gipahinomdom ni San Pablo ngadto sa iyang mga tinun-an. Gugma, gahom, pagpugong sa kaugalingon. Kamong mga asawa, makapugong ba mo sa inyong kaugalingon? Kung ang inyong bana nangabit na, makapugong mo sa inyong kasuko? Yes! Kay naa na ninyo. Gihatag na ang paggamit na lang ana. Pero di ka kapugong, pasabot, wa ka mo gamit. Ang mga manag-uyab ka karon, kaning mga manag-uyab, og mag-date na sila, makapugong ka sila silang kaugalingon. Kamo, bago mamong minyo dining uban, katong uyab pa mo, nakapugong mo. Una haybol. Haybol? Ayo. Karon sa akong mga gipangkasal, akong pangutanon, murag sa mga more than 500 na tingali kabuk akong nakasal, sa akong 16 na ron katuig sa pagkapari, hapit na mo 17 katuig. Murag duha pa gyud ang niingon nga wa pa sila mag premarital sex, sa wa pa sila makasal. Wa sa nun ako check up pa, ambot og ba to mamakak. Lisod man sa check up po, wa man koy instrument pag check up no. Pero wa pa ko no. Pero diha koy nasakpan ba. Kay wa man ko magkuan, wa man ko ka-interview nila pag pangumpisal akong gi pangutana kay wa man sila mo kumpisal nga nagkuan na sila nag premarital. Akong gipangutana to ang babae, ya maura na ako mga sala pa diyan nako. Wa pa mo matintal sa paghimo og premarital sex aning imong banahonon kay kaugma naman lang kasal. Ningon din babay, manalagi pader ana. Nako sala to bitaw pader sala sad na pader ana. Man ang laki na ni sunod. Nga ingon nako mo to kumpisal sokol sa mama ana tubag-tubag ana mga ana paghuman maurot ako mga sala pader nako. Wa pa mo mag premarital sex aning imong asawahonon siya wa pagyud pader. Nako kaning ni ang tawhana impiernohonon gani ang masag akong ingnon nga ang sa ingnon nga ni kumpisal na tong imong kuan nga na may seal of confession di man nato pwedeng maingon pero nagkatawa lang ko ba nako hastas pangumpisal yawa lang yapon. Nauwaw sa tingali to siya no nga kuan ba pero mo lagi na pagpugong sa kaugalingon niya ko nang pari og madre magkuyog makapugong simpre pugong kayo. Niya kamong mga ginikanan ug ang inyong anak tapulan kayo niya dako pa jud kay kaon bugo pa gyud makapugong mo sa inyong kaugalingon sa pagyaw-yaw pugong ug wa na moy bugas wa na gyud moy magasto makapugong mo sa dili pagpangutang makapugong mo sa pagpangutang mangutang mangutang kung ang imong kauban des imong opisina or sa imong balay imong silingan musugod og imbitar nimo nga manglibak sa inyong isig katawo nga kaila sa ninyo makapugong mo sa pagpanglibak. Amo na gamitin na naggahom mo na ingos Kristo panglakaw mo unya ang gahom ipaambit
Ang sa manggahuma, ang kalinaw, ang panagdait, maanaa kaninyo. Pasabot, ang gahom di ay ang gugma, kalinaw, panagdait, niya na nato. Gahom na nato, batok sa mga dautan. Gahom ba? Power. Nya gamita na, kalinaw, gugma. Nya matod pa ni San Pablo, pagpasigarbo sa Ginoo nga imong Dios, ipasigarbo sadko nga imong amahan nga karon nabilanggo tungod ni Kristo. Si San Pablo nabilanggo siya, nagsuwat siya ni ni Timoteo. Aning panahon na gischedule na siya, kanusa siya putla siyang liog. Pero ingon siya ipasigarbo sadko. Kana bang proud ka nga ang imong teacher na priso og patyuno na para sa Ginoo? Kamo, proud ba mo nga ang inyong Ginoo gilansang sa cross? Proud mo nga atong Ginoo gilansang sa cross? Tubag. Unsa bang di ba mo tubag? Proud mo nga gilansang ang Ginoo sa cross? Proud. Inyo ba nang gipagarbo? Pagarbo. Ay klaro lagi. Ang simbahan, proud kayo. Ang simbahan ba in general, mo bitaw tanan gyud nga simbahan Katoliko, sentro gyud na ang crucifix. Mao ginay requirement. Ngano man ipagarbo gina nato nga ang atong Ginoo gilansang sa cross, pero nalansang sa cross nga wa masuko, wa magyaw-yaw, wa mo reklamo, nagsigirag higugma, nagsigirag pasaylo, wa gyud kasa. Maunay greatest achievement sa usa ka tawo aning kalibutan na maunay tinuod nga tuburan sa kalinaw ug pakigdait. Kana bang di na ka masuko bisag patyon ka? Nya gahom na nato ha. Nahitabo sa ng San Pedro, nahitabo na ni Lorenzo Ruiz. Oh, nya kamo. Gusto mo ganaon mo? Ha? Dili. Di sa ko gusto eh. Pero timana na to sa tubag na to sa Salmo, tagaig, himaya og dungog ang Ginoo. Unsay makapahatag og dako kay himaya og dungog sa Ginoo? Kana bang mag-antos ta para niya? Kana bang magpakamatay ta para niya? Kana bang gusto tang moantos aron paglikay sa sala? Kay matag himo natog sala, gipakauwawa nato ang Ginoo. Atong gidaot ang Ginoo, atong gibudhian ang Ginoo, atong gipakauwawan ang Ginoo. Kay mga Katoliko gud ta, nagsunod gud ta gilansang sa cross nga nibuntog og sala, nya kitang tanan magsigig pakasa unsaon nato paghatag og dungog. No? Pareha na imong papa, ang imong papa purti gid taong paningkamot ug ang imong mama purting paningkamot aron lang ang inyong kinabuhi mahayahay jutay, nya ikaw nga anak sige lang kang suyop anang drugas, wa ka mo iskuylag tarong, sige pa jud kag pangawat. Unsa may gihatag nimong dungog sa imong pamilya? No. Awag yapon mo kasabot. Mao na og magantos man ta nya para sa Ginoo, be proud. Kana bitang sigihan nakagkulata sa imong bana nya ang imong bana bisag unsaon nimong antos buang lang gyapon, wa lang gyapon musabo, wa lang gyapon mahigugma nimo, be proud. Kana bang manglagom imong naong nya iniglakaw nimong adto silingan, be proud. Tanawa lagom akong naong, tanawa gisi akong kilay, tanawa nangapangag akong ngipon sa kulatas akong bana. Isa, unya, proud ka ana, nakabana ka ingon ana. Isa, proud yun ko, kay hangtod karon, wa lang gyapon ko mubiya niya. I love him until I die. Sunod si Mana, lungo na ang iprosesyon na to. Patay naman ka, pero you are proud to die in your commitment to God nga nag-ingon, for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do us part. Kana mo inindot nga dungog og himaya nga tinuod gid ay na nga di day na bakak nga mabuhat ra gid ay na dili day na istorya lang, ikaw ang naghatag og testimony, no?
Duko-duko lang mo diha. Bisan mubo raning atong ebanghelyo karon, pero gibutangan og daghan kaayo nga mga tema o mga pagtulunan sa Ginoo. Una makuha lang ta usag usa aron nga di kita maglibog. Ganahan kong mamalandong aning giingon niya diri nga matngunin ninyo ang inyong madungog, ang mga lagda nga inyong gamiton sa paghukom sa uban, gamiton usab sa Dios sa paghukom kaninyo, apan labaw pa ka higpit. Kana bitang muhukom ta sa toy sig katao, nya gamito ra sa dinas Ginoo nato. Nanglitan ron imong anak, imo dayong kasab-an tungod kay nakabuhat aning maong salaod or pagsupak nimo. Gamiton sa nas Ginoo nimo kanang imong gikalagutan nga buhat sa imong anak, iya sad nang i-apply nimo, kundi basad na nimo buhaton. Nanglitan mo ka kamuno pagkagahi ginyug-o di gid mo kasabot. Mingon sa din ng Ginoo, Bikonobi, in relation to me, dali ba kang musabot sa akong gisulti? Yang maingon gani ka nga di sa ka musabot sa gisulti sa Ginoo, gamiton sa nas Ginoo i-condemn sa ka. Igabot nimo didto sa langit og mamatay na kaugma, ingnon sa kas Ginoo, ikaw no kagahi ginimug-o mo na adto na kas impierno. Siya, grabe Lord, para kadto lang. Siya niya, ngimong anak, wa man sa lagi nimo tagai og allowance. Nanglitan, imong gihukman ang imong silingan nga mga buangon. Maunang imong gikural imong balay, kay di nimo sila pasudlon, kay mga buangon sila. Nagda sila kadaot sa imong kinabuhi. Inigabot sa dito sa kuan, dito sa langit, i-consider sa kas Ginoo nga buangon naa say kural dito. Di sad ka pasudlon. Kay mao may imong paghukom sa imong isig katao, di ba? Ang anong nangural man ka, nahadlok yung kas imong mga isig katao nga musod lang awa mananghid. Igabot sa dito kahadlukan sa kas Ginoo. Saman? O yun, dili. Ang mga luyam ng inyong naong. Mao lagi na siya. Kanang dili gyud ka kapasaylo sa iyang sala, labi na gibalik-balik na niya kanapo ang pagpakasala, sama anang gikawatan ka. Nya imong gipasaylo, ngawat na sad sunod, gipasaylo, ngawat na sad sunod, adi ina ni madaoy, binuang naman ning iya. Gipasaylo niya, sige lagya pug pangawat. Katulo siya nangawat. Wa na ka mo pasaylo. Ikaw sad katulo ra sad ka pasayloon sa Ginoo. Nya kapilam ka makasa. Katulo ra di ay. Katulo ra ka makasa hangtod ka mamatay gikan karon. Katulo ra. Patay ka diya. Unya ang imayno sa Ginoo sa imong sa tulo ra ka buok kay katulo ra man ka ni pasaylo. Ang katong ubang sa di na to pasayloon, impierno dayon ka. Mao na siya. Karon unsaon man nato di ay? Unsaon man nato pag sud og langit? Sama ni Saint Thomas Aquinas ang iyang pangandoy nga makasud lagyog kog langit, gamiton ko ning tanan akong gasa nga nadawat aron ko makasud og langit. Nya gigasahan man siya sa intellectual genius or kaning bright man kay siya, gigamit niyang iyang ka-bright para makasud siya og langit. Nya unsa may iyang gihimo? Iyang gihimo nga ang iyang human reason magkahiusa og ang faith nga gihatag sa Ginoo niya. Faith and reason together. Iyang gi-combine. Nya unsa man pag-combine? Matod pa ni Saint Thomas Aquinas, kinahanglan ang reason muuyon sa pagtuo. Ang rason sa tao muuyon sa pagtuo. Example, ingos Kristo, higugmay mong kaaway. Ang reason dili mo ingon nga ngigagod kalisod ana, mao man na ang rason. Kung dili ang rason mo ingon, imo maning pulong Lord,
Sultihi lang ko unsaon ako ni paghigugma akong kaaway. Kining silingan ako nga ang iyag yung tanan nga sagbot, ang tanan niyang kanal ari gyud ipaagas nga ris amo. Unsaon man ni nako paghigugma? Ana ba? Nya. Mubuhat mo ana. Uy. Tubag. Mubuhat dili. Kanang giingon sa Ginoo, pasaylua og kapituan, kapito ang nakasaad nimo. Nya, ka-15 naman ang nangabit imong bana. Ayaw pag ingon nga di na ni badaha oy, imo man ang rason. Ang sakto, mayon ka Ginoo, nag-ingon man jud ka nga kapituan, kapito pasayloon, tudloi lang ko unsay akong buhaton, unsay akong reason, unsaon ako pag-apply ang imong pasaylo nga kapituan kapito aning bana nako nga ka-15 na nangabit. Nya 5 nakabuk-anak dito sa laing babae. Unsaon ako ni pagpasaylo? Nya ang bana sad nakasakop sad ng imong asawa ng laki pod, nya katulo na ng laki. Maingon sa ka, adi mada, buwagan ko na ning buang-buang dako. Hang sa dipan ako ni siya mapatay, ako na lang ni buwagan kay baka saon niya kog dako. Rason man na nimo. Imo man ang rason. Ang imong buhaton, ang imong rason moingon ka Ginoo, niingon man jud ka nga way sukod ang pasaylo. Tudloi ko unsaon ako pagpasaylo aning akong asawa nga nagsigig panglaki. Unya nabuntis ra ba gyud? Nya gaduda ra ba ko nga si father mo ay tagiyaan suod mo kay sila. Ana ba? Duda ra man sang imo, duda ra man. So nya wala ka kaybaw nga ang imo dayng asawa gasigi dayng pa-counseling ni father, nya imo na nung gidudahan. Ana ba? Mo na ayaw gidayon nya kun mao gani na imong attitude nga kusog ikang moingon Ginoo tudloi ko, Ginoo tudloi ko, inig-abot sa nimo dito sa langit, tudluan sa kas Ginoo hain ang pultahan padong sa langit. Dili kanya iiksas impierno kay kusog man kay kang moingon niya tudloi ko Lord, galisod ko ani Lord. Nanglitan sad ikaw manuyupay ka, kusog ikang musuyop. Aning drugas ba? Nya gusto kang magbag-o, ayaw pag ingon di na mada, so di na gid mada. Wa naman, mao naman ni akong life, mao naman ni akong kinabuhi. Ano sabta na lang ko ninyo. Na may uban ningon ana no? Sabta na lang ko kay ani namang gyud ko. Kanang kusog ikaw mamalikas. Ana, mao magini akong batasan. Awa ra man anako. Kanang dali ko masuko, wa ra man na sabta lang ko ninyo kay inaani man gyud ko. Allah, bantay ana. Kaya nga naman, mausan na ibasihan sa Ginoo. Inig-abot ni mo dito siyang atubangan, moingon din ng Ginoo, gisabot gyud ti ka, nga moadto gyud kag impierno, kay imo man yung dipinsahan ang imong dipikto. Wa man ka motuo nga makahimo ko pag-usab ana, basta imo lang nang isurrender nga rin ako. So ang sakto unta to, Lord, manuyupay ko, porti na gin akong adika aning suyop, tabangi in taon ko Lord nga makabalik ko diha nimo, tudloi ko unsay akong buhaton. Isulti na di ba ugma tulo na kapakiti imong suyupon. Pero kana nang sachet nga coffee dili na kadtong drugas, pero tulo kapakiti mo imnon. Ana coffee na nya sunod tea o di healthy tea, herbal tea pa imong imnon. Ikaw madara man de Lord, og ti lang akong suyupon, dili na lang tong siya. Di ba? Nya adto na kamukaon sa SK nga restaurant, shabu-shabu. Di ba? Healthy na kigagnaong. Nya nganong nakabawi man ka? Tungod kay imo man gisurrender sa Ginoo, mituo man ka nga nothing is impossible with God. Nothing is impossible. What is impossible with God? To change your mind. But if you surrender your mind to God, He can change it anytime. Pero isurrender usa, di man siya mangilog nimo, di man siya mangilog nako. Nang litag maadik ko sa kolekta. Lord, naadik ko aning kolekta niya. Ingon man gyud ka nga kanang puyi ang kinabuhi nga kabos. Saon man ninako, Lord? Siya sige. Sunod kolekta nimo sa pito nimo kamisa, usa na lang ka kolekta isod bulsa. Wala. Usa na lang. Katong unom, ibalik na lang to.
Ya, mahimo na. Mahimo dili. Ang di gyud mahimos Ginoo kanang usbon imong naong. Lord, wa na jud ko kauyon ani akong naong. Palihog taon Lord, usban ni. Ang mayong Ginoo ayaw kay ako man ang desisyon nga mao nay imong naong. Kanang imong height, ing ka Lord, pataas-taas sa intan akong height, ing Ginoo ako man ang design nga inaana ra na imong height. Ay na lang nagipausab imo naman sa noong kong diktaran. Labi dagyog mo ingon ka kining akong banda Lord usbay in taon ning iyang naong kay wa na jud ko kauyon giluod na ko ning naong nga ayaw. Ing na hinon tudloi ko Lord unsaon ako paghigugma kining naong nga lami na kaing patyon. Ana tanawa di ba igsunod imong tanaw na basta gwapuha din na imong bana. Oh, gwapo kay hiluan. Dili ay mausab gyud ang imong pananaw. Oh, lagi mausab gyud. Doon nagi-transformation. Kani bitang mga bata dinhi kanang naa diyang mga magsigig suroy-suroy nya mga ayog ingon ana. Sa una maglagot nung kana, lami kayong ipabaton, batuar go na mga bata ago na. Mura bag iro ba kay sig gandagan aya sig pangayo. Ay lagi mo pangayo dong. Mangayo gyud ana. Ningon ni ko sa Ginoo Lord, tudloy ra ko kung unsaon ni paghigugma ni mga bata. Isa simple ra man kaayo. Imo ra man ang istoryahon nya unsa ilang gikinahanglan tagae. Amo na kada namo dool ko teng hospital ka unsay gusto ninyo kani ana. Ay salamat kay Pader. O karon perti na namong suura usay magkainis na guning naong namo tingali no. Ay abot dugok din na sila Pader ana o lagi dia lagi ana hatag sa kolekta. Isa may sa kapadada kay mo share sa kas kolekta nga rin namo. Ana. Okay, kay ba mo silang naikolekta din ana di tagaan. Karon kusog na kay mamonita ng mga kuan diha kana mga plastic shoot pa nila diha isa Pader naay daghang puthaw dito Pader nindot kay naipatimbang nako mo pay mo suggest nako may na kay nako asam na ipatimbang sana di unahan Pader unahan ra sige kuha na ninyo katulang mugbuhay sa pila magay ka mabuha Pader nako kanang ingon ana kay kanay ana magamit man na kana lang ana aso ila sa sukod-sukoron report din sila nako akong nadaha Pader niabot og nahalin og 60 sa ako ga Pader 90 nako ay naman taron sa among gihatag sa among mama nako mas buutan pa man mos pari di ay ihatag ko na silang mama lagi patimbang ambot lang kag di ba ka to mas bakakon pas pari kana bang matudluan tas Ginoo mga usab ta oy basta atong isurrender mo na Sintamas Aquinas siya isurrender. Mabitan na sa atong unang pagbasa, dungog mo sa atong unang pagbasa, atong Hebro, niingon diri, giablihan na niya ang daan sa langit, munang duna na tay kagawasan karon nga musod sa pultahan sa langit, kay iyang giablihan, pasabot ba, di na imposible nga malangita, din ay imposible nga mahimutang santos, kay giablihan na niya, ninduta na, no? Ya kita di lang yapon mo ko mingon di inani mangyud ko sao mangyud na pagbuot talas Ginoo ko sao ning nani mangyud ko insain lagi pag sigpaningil ang utang dahil kay makabati gina sa imong relasyon ay sao ning yan naman ko ay ang Ginoo nalay mag-igo ana sayo pra ba na kayo ang Ginoo mo'y mag-igo unya ikay gabuhat di pwede na ang gusto sa Ginoo kung ako may mag-igo, ako may magbuot, isurrender ang imong kabubuton na rin ako. Pero magbuot-buot ragyod ka, nya ingnon ko nimong ikanalay bahala, akahibaw naman kadaan. Asa ka pa dong, ako na gunang gibuksan ang langit, nya di lang yapon ka musod, ari lang yapon ka pa dong sa impyerno. O bukas po kayong impyerno abli kayo. Gano, pangutan ako na imong tupad. Mong tupad ba? Lingi ay na. Asa ka gusto, langit, impyerno. Tingnan ka no. Ano yun? Asa ka gusto, langit, impyerno. Ay, langit ko, isa, ikaw, isa. Langit sa ko, isa. Nya kanina akong utang, imo na ning, kuanon, paninglon o dili. Yung siya, kinahanglan sa na paninglon, siya, ka pa impyerno ra ba na? Di, magkasinapot na yun mo. Di ba? Sige, atin yung silingan ron dito, kanang dool-dool sa inyong balay, ing na dito, day, may buntag, isa, ingos Pader, asa ka no ka gusto, langit o impyerno, isa, iabaan tanong ka ng tubig init, buanga ka.
Sana pangutana ni mo diha. Isa dili ba ingos father ba asa kuno ka langit, impierno. Siyempre, langit kay sa mga gusto tawag impierno. Isa unya nganong di naman mi kaagian na imong tugkaran, imo naman ang gikural nga agianan man tanan namo, makapa-impierno ra ba kuno nang kural day. O tanawa di ba sunod adlaw kuralo na gito apil dito inyong duol sa inyong pultahan. Ay na lang sad pagreklamo kay nga naman gusto man gid siyang moadto sa impierno. Ayon na lang sad kuyog. Mudayon man sa kag panglibak. Sige mo sa kag panglibak. Di mo samot na noong ka. Na nindot kayo no ang atong tubag sa salmo ningon ta, Ginoo mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Ang atong pangandoy makakita tas Ginoo kanus aman kung matod pang Sintamas Aquinas, kung ang imong rason o ang imong emosyon na alay na sa imong pagtuo ni Kristo. Nga ang mga pulong ni Kristo maunay naggiya unsaon paggamit ang imong rason o ang imong pagbati. Kita jud ka Ginoo ana. Okay. Nadigin mo mo to.